So, mayong gabi mga kaigsuunan. And happy Sabat ka natong tanan. So, thank you so much sa minsay sa awit nga gihalad para sa tong Ginoo. So, ang topic nga kung pagadalon karon is about leadership. But before ta mapadan sa unahan, magampo sa ta. Let's pray. Dalaygon silimbaw ng mga Diyos, Ginoo. Ang salamat sa mga blessings nga mong gipiyal sa mga tibok simana. Ginoo, pasaylo kami sa mga masala ang naamong nabuhat diha kanimo. Ginoo, ako nagahangyo og nangayo sa power sa Holy Spirit nga aron ako usab makahimo pag-share sa imong mga pulong. Kininta na akong ibalik tungog himaya. In Jesus' name I pray. Amen. So again, maayong gabi sa atong tanan. Our topic this evening is about leadership. Si Jesus mismo nagtudlo kanato nga ang tinuod nga pag-lead ug pagpangulo dili mahitungod sa pagmando sa uban, kundi mahitungod kini sa pag-alagad ngadto sa tanan. Pag-alagad nga adunay pagpaubos, pagpailob, kalipay ug gugma sa pagserbisyo. So the core of leadership, serving others. So think about the words of Jesus in Marcos 10 verse 15. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life as a ransom for many. So kay bisan daw ang anak sa tawo, mianhi dili aron pag-alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. So kini nga bersikulo mga kaigsuunan, maoy sentro sa buot ipasabot nga sa pagmando uban ang Kristohanong Espiritu. So, leadership is about putting others' needs before our own. And it's about following the example of Jesus who came to serve, not to be served. So, unahon daw nato ang mga pagtabang sa mga panginahanglan sa uban, adeser ang atong kaugalingon. So, our unique gifts and opportunities. Ang kada usa sa atong mga kaigsuunan na ay mga talagsaong mga talent nga gipiyal sa Ginoo. Ang inyong talagsaong talento og mga gasa gikinahanglan sa simbahan og sa kalibutan aron gamiton. Ayaw kahadlok sa pagpangita sa imong dapit sa pag-alagad kun sa simbahan, sa imong eskwelahan or sa komunidad. Natay mga nagkalain-lain nga mga talento nga o sa mga kaigsuunan. Tingali ikaw kabalo nga pag-speak or pag-pray or pag-take pictures or videos for documentary para sa atong program sa church. So aton ning gamiton mga kaigsuunan, dili dapat ta kanang maulaw nga ipakita ni atong mga talents. So bisan unsa ang imong gasa, gamiti kini aron sa paggiya sa positibo ug paghimo sa usa ka lainan. Ang kinaiya mao ang yawi sa pagpangulo, dili lang bahin sa kung unsa ang atong gibuhat sa as a leader apan importante kini kung kinsa ta as a leader. Ang kinaiya sa usa ka leader dapat kanunay mulihok uban ang integridad sa ug kaluoy. Isip mga kabatan-unan sa SDA, kita adunay responsibilidad sa pagpuyo sa atong pagtuo, dili lang sa pulong, apan sa atong mga lihok. So kung unsi atong giwali, dapat mausab na kita. Kung moingon tag ang Ginoo gugma, maluluyon o mapinasayloon, dapat mausab ang atong kinaiya. So hinumdum yung mga kaigsuunan, ang tinuod nga pagpangulo, mao ang pagsunod sa panig-ignan sa Hesus. Atong dawatong ang atong mga tahas, isip isa ka leader sa simbahan o sa kalibutan. Pinaagi sa pagserbisyo sa uban, paggamit sa atong talagsaong mga gasa o pagkinabuhi nga naay kinaiya. Mahimo kitang mga suga nga nagdag-ag sa mga magdala sa uban ngadto kang Kristo. So once again, marito mga kaigsuunan, once again, happy Sabbath and thank you for listening and God bless us all.